Praise the Lord. Mayong gabi sa mga anak sa Diyos. Amen. Karong gabi yun ng mga igsoon, mo na po ni ang usa ka gabi or usa ka higayon dalang kanato nga magtuon na po ta sa pulong sa tong buhi nga Dios. Amen. Praise God. O before ta mag-start sa ato ang word, matuon na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth, and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. O Amen. Praise God. Inyo ba lang ituuhan mga igsoon? Kanunay na to ang tuuhan o saligan, kana nga deklarasyon igsoon tungod kay dako kay nagkahimuan sa atong kinabuhi, especially sa atong panahon karon. Amen ba? Praise God. Ug dili ta magalangan mga igsoon at ita sa ato ang pagatun-an karon ug ang atong foundation text atong pagkuhaon diha sa Lucas chapter 20 verse 19 to 18. Ang pulong sa Dios nagaingon o ginauluhan kini dinhi og ang sambingay bahin sa mga sao. In verse 9, gisugin lang dayon ni Jesus ang mga tao niini nga sambingay. May usa ka tawo nga may yuta nga gipatamnan niya og ubas. Pagkahuman, gipasaupan niya kini og milakaw ngadto sa layong dapit. Sa panahon na sa pagpumupo sa ubas, gisugo niya ang usa ka sulugoon ngadto sa mga saop aron sa pagkuha sa iyang bahin. Apan pag-abot dito sa sulugoon, gikulata nila kini og gipapauli nga walay dala. In verse 11, unya nagsugo na usab ang tag-iya o usa ka sulugoon. Apan pag-abot sa sulugoon dito sa mga saop, gikulata usab kini ug gipakaulawan ug gipapauli usab nila nga walay dala. In verse 12, nagsugo pagayod ang tag-iya ug ikatulong sulugoon. Apan pag-abot niya didto, gipasakitan nila kini ug giabog pauli. Busa ang tag-iya sa ubasan mingon, unsa na lang kaha ang akong buhaton? Suguon ko na lang ang akong pinalanggang anak, kay tingali og tahuron nila siya. In verse 14, apan sa pagkakita sa mga saop sa iyang anak, miingon sila, ani ana ang manununod, dali patyon nato siya aron maato na ang iyang mapanunod. Busa gitalan nila kini ngadto sa gawas sa ubasan ug gipatay. Unya miingon si Jesus sa mga tao, karon unsa man ang buhaton sa tag-iya ngadto kanila. Sigurado gayod nga adtuon niya ang mga saop ug pamatyon. Unya pasaupan niya sa uban ang iyang ubasan. Pagkadungog niini sa mga tao, mingon sila, hinaot unta nga dili itugot sa Dios nga mahitabo ang sama ni ana. Apan gitan-aw sila ni Jesus ug gipangutana, unsa man di ay ang kahulugan sa kasulatan nga nag-ingon? Ang bato nga gisalikway sa mga panday, mao gayud hinuon ang nahimong pundasyon. Si bisan kinsa nga mahulog ni atong batuha, mabalian. Apan ang mahulugan sa maong bato, madugmok gayud. Praise God. Magaampo ta mga igsoon sa pulong. Amahan na mo nga langit noon, mapasalamaton kami nining matahom nga kagabion nga magihatag na usab sa amoa. Matahom nga kahigayunan nga kami makaduol na usab diha kanimo, makatuon usab sa imong mga pulong. Ug salamat Holy Spirit, ikaw ang magapasabot sa matag usa namo kung unsa ang mga kahulugan o ang mga tinagong butang nga diha sa imong pulong. Ug kining tanan ang gisalig diha kanimo tungod kay kung wala ka, wala gid may mahimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, in the mighty name of Jesus we pray. Amen. O amen. Praise God. Karong gabi una mga igsoon, atong pagatunan ang pulong sa Dios. Ug ang atong tema mo ni siya ang ginaingon, ang pamaagi sa Dios sa pagluwas sa iyang mga pinili. Praise God.
Kung imong tan-awon o atong balikan og basang atong gitun-an mga igsoon, kinsa man kining tao nga nanag-iya sa ubasan nga gisgutan dinhi sa verse 9. Sa inyo kayang tan-aw, kinsa kaya ni siya? Kung ato ni siyang tan-awon igsoon, kanang tao diha nga nagisgutan sa Biblia nga mo'y nanag-iya sa mga ubasan, sa mga na ang Ginoo. Muna ang Dios tag-iya sa tanang butang, ang Dios nga tag-iya sa imong kinabuhi. Kinsa man kining ubasan nga gisgutan dinhi? Kung imong tan-awon igsoon, mao kini ang mga Israel, mga taga-Israelita. Ang unang ubasan sa Ginoo nga ginaatiman pag-ayo ug wala pasagdi. Nganong nakaingon man ko nga ang Israel mao ang ubasan o ang unang ubasan sa Ginoo? Tungod diining bersikulo sa Biblia nga makita nato diha sa Isaiah chapter 5 verse 1 to 7. Ang pulong sa Dios nagaingon, kinauluhan kini dinhi og ang awit mahitungod sa parasan. Ayan siya, kantahan ko ang akong hinigugma mahitungod sa iyang ubasan. May ubasan ang akong hinigugma, sa bungtod nga tabunok ang yuta, gidaron niya kini og gikuhaan og mga bato o gitamnan sa labing maayong mga ubas. Nagpatukod siya usa ka tori nga bantayanan taliwala niini ug nagpabangag sa bato alang sa pug-anan sa ubas. Nagdahom siya nga mamunga kini og tamis apan aslom hinuon ang gibunga niini. In verse 3, mao kini ang giingon sa tag-iya sa ubasan, mga lumulupyo sa Jerusalem o Juda, hukmi ninyo ako ug ang akong ubasan. Unsa pa bagayud kaha ang angay kong buhaton sa akong ubasan. Nagpaabot ako nga mamunga kini og tamis apan aslom hinuon ang gibunga niini. Karon sultihan ko kamo kung unsa ang akong himuon sa akong ubasan. Kuhaan ko ang mga tanom sa palibot niini nga nagsilbing koral ug gub-on ang mga paril niini aron sabsabon kini sa mga mananap ug tunob-tunoban. Pasagdan ko na lang kini nga ubasan. Dili ko kini pulungan o kultibahon. Tubuan na lang kini sa mga sagbot ug mga sampinit. Ug manduan ko ang mga panganon nga dili kini paulanan. In verse 7, ang ubasan sa Ginoo nga makagaagahom nga iyang giatiman ug kalipay mao ang Israel ug Juda. Nagpaabot siya nga patunhayon nila ang hustisya apan nagpinatyanay hinuon sila. Nagpaabot siya nga himuon nila ang matarong apan nang daog-daog hinuon sila. Unsa may nahitabo din igsoon? Kung imong tan-awon, kining gitawag og ubasan sa Ginoo mao ang mga Israelites. Giatiman pag-ayo sa Dios, gihatagan niya og pagtagad, gipaulanan, maayo ang pag-atiman sa iya ha. Apan igsoon, unsa may nahitabo? Ayon siya, nagdahom siya nga mamunga kini og tamis. Apan aslom hinuon ang gibunga niini. Unsa may pasabot niya na igsoon? Nagtuo siya sa una sa sugod, nagdahom ang tag-iya sa ubasan nga ang mga bunga niini mahimong tamis. Apan sa kaulahian igsuon, ang bunga nahimong aslom tungod kay ang kinabuhi sa mga Israelites, ang kinabuhi sa iyang mga katawhan wala nagasalig diha kaniya og kuhaan o nawalaan sa pagtuo sa magbuhat nga mao ang tag-iya sa maong ubasan mga igsoon. Hallelujah. Busa unsa may iyang giingon? Kuhaan niya kini sa pagtagad, dili na niya kini kultibahon, pasagdaan na lang niya kini nga mahimo siyang bagnot. Pasagdaan na lang niya kini nga matubuan kining mga sampinit, mga sagbot nga dili maayo alang sa mga ubasan. Ug igsuon, kining ubasan sa Ginoo. Kung maayo, kung ikaw magtanom ka og mga ubas, kung maayo ang pag-atiman nimo niini, and then
pag-harvest nimo maka-harvest kag tamis kaayo, ganahan jud ka. Pero kung dili gani ka ganahan kay aslom, murag mawad-an ka og gana. Munang kung imong tan-awon dinhi igsoon, naay mga panghitabo sa kalibutan, unay mga panghitabo dinhi sa Biblia nga makaingon ka nganong nahitabo man kini, nganong gitugutan nga mahitabo kini. Tungod kay adunay dakong plano ang Dios alang sa mga katawhan sa tibuok kalibutan. Unsa man ang pamaagi sa Ginoo sa pagluwas sa iyang mga pinili. Okay. Sa dagan sa panahon, kung imong tan-awon ang pagtunig soon, nahimong garboso ug mga gahi ug ulo ang iyang mga katawhan. O grabe ang ilang pagpakasala. Apan tungod kay grabe ang pagmahal sa Dios sa iyang mga pinili, kanunay siyang nagpadala og mga propeta aron sa pagpahinumdom sa Israel kung unsa ang pagmahal sa Dios ngadto kanila. Kung atong basahon ang verse 10 hangtod sa 12, sa makatulo ka higayon, nagpadala ang tag-iya sa ubasan ug mga sulugoon ngadto sa iyang mga katawhan o sa iyang mga saop. Apan kung atong tun-an ang sulat sa gugma sa Dios nga mao ang Biblia, dili lang kay kalima o ka-20 nga nagpadala ang Dios og mga propeta aron sa pagpahinumdom kanila sa dakong gugma sa Dios. Daghan kaayo ang gipadala sa Dios nga mga propeta aron lang pagpakita sa gugma ug pagpakabana sa Dios ngadto kanila. Apan sa kaulahian sa chapter nga atong gitun-an karon, ang tag-iya sa maong ubasan nagpadala sa iyang pinalangga nga anak. Base na lang mutuo sa iyang anak ang mga saop. Apan unsa may ilang gibuhat, ilang gidala sa gawas ug gipatay. Kining pinalangga nga anak nga gihisgutan dinhi mao si Hesukristo, ang bugtong ug pinalangga nga anak sa Amahan. Dios Amahan, pinalangga pag-ayo sa Dios nga Amahan. Gipadala sa Dios ang iyang bugtong nga anak ngadto sa mga taga-Israelita aron sa pagluwas kanila gikan sa pagkaginapos sa balaod ug sa pagka makasasala. Kung imong tan-awon igsoon, daghan ang mga mituo migdawat kaniya ug nahimong iyang mga katawhan. Apan ang iyang kaugalingong katawhan nga iyang gipili sukad pa sa sinugdanan, nagsalikway kaniya ug ila pang gipakaulawan si Kristo. Gipalukdo sa cross, gidagmalan, gibiay-biay ug gipitay sa cross hangtod nga mamatay. Apan kining tanan igsoon, gitugutan nga mahitabo aron ang kaluwasan moabot nganhi kanato nga mga hintil. Ang kapasayloanan mo abot kanato nga mga hintil nga gipakitaan sa Dios sa iyang dakong kaayo. Tungod kay ikaw ug ako, gipili ng daan sa wala pa gibuhat ang kalibutan. Kung imong tan-awan ang Episo 1:4, gipili kita sa Dios gikan pa sa sinugdanan aron iyang pasidunggan. Kinagaingon siya diha sa Romans chapter 9 verse 22 to 24, ang tulong sa Dios nagaingon. Ayan siya, ingon ni ana ang gibuhat sa Dios. Buot niyang ipakita ang iyang gahom ug ang iyang kasuko sa mga tao nga angayan ng silutan. Kung imong tan-awon diri igsoon, gusto ipakita sa Dios ang iyang gahom ug ang iyang kasuko sa mga tao nga walay labot sa kaluwasan, mga tao nga angayan sa silot nga giandam sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan igsoon. Siya, apan magbuot siya kung magpailog una siya ni ining mga tawhana nga iya unyang laglagon. Praise God. Nanuman, gibuhat niya kini aron nga ang iyang hilabihang kaayo ikapakita niya sa mga tao nga iyang kikaluyan. Nabuhat niya to igsoon ang pagpaubos sa iyang kaugalingon, pagpugong sa iyang kaugalingon,
Imbis kay iyahan ng silutan ang angayan silutan apan igsuon wala pa niya gibuhat tungod kay gusto niya ipakita ang dako niyang kaayo, hilabihang kaayo sa mga tao nga iyang gikaluyan nga mao ikaw o ako. Ikaluyan o giandaman ng daan, giandam ka sa Dios, gikaluyan ka sa Dios, gipili ka sa Dios, aron ayun siya nga giandam na niyang daan aron iyang pasidunggan. Praise God. Nahitabo nga si Kristo na padala o namatay dito sa cross, gipadala dinhi sa kalibutan nga mao ang ubasan sa Dios aron ipakita sa imuha ug sa ako ang dakong kaayo ug dakong gahom sa Dios tungod kay gusto sa Dios nga ikaw pasidunggan. Ug kita in verse 24 ingon siya, ug kita mao ang iyang mga tinawag. Dili lang kay gikan sa mga Hudiyo kundi gikan usab sa mga dili Hudiyo. Ikaw karon igsuon, ako mga Hintil ta. Apan tungod sa gugma sa Dios ug tungod kay kita gipili ng daan, tungod kay kita giplano ng daan sa Dios nga kita ang usa sa pasidunggan sa Dios. Mo nang nagakahitabo ang mga butang diri sa kalibutan para matuman kung unsa ang iyang mga plano alang kanato. Amen. Gituyo sa Dios nga ipadala ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron malamdagan ang atong mga hunahuna. Apan ang katawhan nga iyang gianhi, wala mo tuo kaniya. Apan ikaw, igsuon, ako, nga nagtuo kaniya, ang Dios naghatag kanimo sa katungod, nga ikaw mamahimong iyang anak, nga ako mamahimong iyang anak. Ug nahimo kang anak sa Dios, tungod sa iyang katuyuan ug mga plano. Basin mo ingon kay igsuon nga nahimo kong anak sa Dios tungod kay mintuo ko sa iha, tungod kay misunod ko sa ihang kabubuton, tungod kay gibuhat nako ang iyang kagustuhan. Dili igsuon, nahimo kang anak sa Dios tungod sa dakong plano ug katuyuan sa Dios sa atong mga kinabuhi. Kay kung atong basahon ang John chapter 1 verse 9 to 13, ang pulong sa Dios nagaingon, si Jesucristo mao ang tinuod nga suga nga mianhi dinhi sa kalibutan ug naglamdag sa hunahuna sa tanan nga katauhan. Mianhi siya sa kalibutan apan bisan og gihimo ang kalibutan pinaagi kaniya, ang mga tao sa kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katauhan apan ang kadaghanan kanila wala mudawat kaniya. Apan bisan kinsa nga mitawat ug mituo kaniya, gihatagan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. Nahimo silang anak sa Dios dili pinaagi sa lawas ng pagkatao o kaha sa kabubuton sa tao, kundi pinaagi sa kabubuton sa Dios. Si Kristo ni gipadala sa Dios nganhi sa kalibutan aron ikaw ug ako matuman ang plano sa Dios. Kay ikaw gipili sa Dios, dili lisod alang sa imuha nga mahimo kang katauhan sa Dios, dili lisod sa imuha nga mutuo ug mosalig sa iya, tungod kay ang Dios ang naghatag sa imo kasing-kasing nga andam nga mutuol, mudawat, mosunod sa iyang mga kagustuhan igsoon, mosunod sa iyang kabubuton ug kining tanan igsoon plano o katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Kining mga panghitabo sa kalibutan nahitabo kini tungod aron mahtuman ang plano o kabubuton sa Dios sa atong mga kinabuhi. Amen? Praise God. Unsa man ang nagakahitabo sa mga nagasupak sa Ginoo o ang mga walay labot sa kaluwasan. Kung imong tan-an igsoon ang mga tao nga walay labot sa kaluwasan o ang mga tao nga nagasupak sa Dios, miabot kanila ang mga katalagman sa ilang kinabuhi ug nangamatay sila. Tungod kay ang bililohon nga bato nga mao si Kristo maoy nagdala sa tinuod nga kaluwasan ilang gisalikway, tungod kay naningkamot sila sa ilang kaugalingong kusog sa pagluwas sa ilang kaugalingon.
ug wala sila mosalig sa gibuhat sa bugtong anak sa Dios nga mao si Kristo. Wala sila masayod nga ang bato nga ilang gisalikway mao ang bato nga pundasyon sa kaluwasan sa tanan nga motuo. Si Kristo lang igsoon. Kay kung atong basahon ang Psalms 118 verse 22, nagaingon siya diha, ang bato nga gisalikway sa mga panday mao pahinuon ang nahimong pundasyon nga bato. Kung imong tanawon igsoon, ang mga Israelites gitawag na sa Ginoo og mga panday. Ang mga iyang mga katawhan o ang mga katawhan sa kalibutan gitawag na iyang mga panday. Tungod kay ang ilang kinabuhi, ginakultivate nila ang ilang mga pamaagi nga kahimutan sila sa Ginoo, nga mahimo silang matarong at tubangan sa Dios. Apan sa ilang pagpanday igsoon, nagsalig sila sa ilang kaugalingong pagpaningkamot, nagsalig sila sa ilang kaugalingong kaalam. Kung imong tan-awon ang ilang pagsalig sa ilang kaugalingon, sama lang sa dagami, sa uhot, sa kahoy nga malata. Apan igsoon ang gibuhat ni Kristo nga mao ang bato nga pundasyon alang sa kaluwasan, mo na ang pinaka the best precious stones, silver and gold nga mo'y maghatag sa tuwag kasiguruhan sa atong kinabuhi. Ang bato nga gibutang sa Dios sa patukuranan sa Sion mao ang pinakabililhon nga bato nga kung ikaw ug ako motuo ug mosalig ni anang maong bato nga mao si Kristo, dili ka mapakyas sa imong kinabuhi. Mahimo kang magmadaugon, mahimo kang magmalahutayon. Kay Isaiah chapter 28 verse 16, ang pulong sa Dios nagaingon, busa mao kini ang giingon sa Ginoong Dios, pamati magbutang ako bato nga patukuranan sa Sion, usa ka bato nga kasaligan, lig-on ug bililhon, ang mutuo kaniya dili gayod mapakyas. Igsoon, kinsa ba imong gituohan karon? Ang bato ba nga si Kristo? O ang imo bang pagpaningkamot sa imong kaugalingon? Ang bato ba gamoy magdala kanato sa tinuod nga kadaugan, kinuod nga kaayuhan, tinuod nga kaluwasan? O kana bang imong pagsalig dinhi sa kalibutan, mga butang nga naalang niining kalibutan na igsoon? Muna'y kailangan nimong hunahunaon pag-ayo igsoon kung asa ang imong pagsalig, kung asa ang imong pagtuo nakapundar. Sa bato ba nga mao si Kristo? O sa imo bang mga binuhatan o sa mga butang ba niining kalibutan na? Praise God. Igsoon, iyon ang pulong sa Dios. Kung ikaw nagatuo ug nagasalig sa bato nga mao si Kristo, bililhon nga bato, dili ka mapakyas sa imong kinabuhi. Even sa imong mga desisyon, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa tanang mga butang nga mga opportunity nga gihatag sa Dios sa tong kinabuhi. Kung ang imong pagtuo ug pagsalig naah kang Kristo igsoon, madaogon ka, mulahutay ka, magmalipayon ka, mo abundansya ka igsoon, mo sinati ka sa mga butang nga gisaad sa atong buhi nga Dios. Tungod kay siya ang bato nga kasaligan ug dili mopakyas sa iyang mga saad igsoon. Unsa man atong dito na atong last Sunday, nagtuon ta mahitungod sa mga imposible nga butang. Imposible nga butang nga mahitabo sa atong kinabuhi. But igsoon, kung imong tuuhan, kung imong saligan, matod pa niya dinhi, dili ka mapakyas. Dili ka mapakaulawan. Dili ka pildido. Kung dili igsoon, mulahutay ka, mudaog ka, makasinati ka sa mga saad sa atong buhi nga Dios. Kanimo igsoon nga nagatuos sa bato nga mao si Kristo. Siya ang imong dalangpanan.
Sa bisan unsang mga kasinatian imong giatubang karon, wala tay laing kaduulan kundili siya lamang. Bisan kini mga panghitabo sa kalibutan karon igsoon, usahay makaingon ka nga wala na ko'y lain nga kapaingnan. Murag baksin na lang yun ang akong paglaom. Igsoon, ingon ang pulong sa Dios. Siya ang imong dalangpanan. Ang bato nagisalikway sa mga panday, mao ang bato nga dili mopakyas kanimo. Ang Isaias chapter 8 verse 14 to 15 ang pulong sa Dios sa gingon. Ako ang mahimo ninyong dalangpanan. Apan alang sa Israel ug Juda, sama ako sa usa ka bato nga makapandol ug makapadusmo kanila. Ug alang ngadto sa katawhan sa Jerusalem, sama ako sa litag. Daghan kanila ang mapandol, matumba ug malaglag, malitagan sila ug madakpan. Kini nga pulong dinhi igsoon, alang sa mga tao nga walay pagtuo o pagsalig sa gipuhat ni Kristo sa ilang kinabuhi. Mapandol sila, madusmo sila, matumba sila, malaglag sila, malitagan sila, madakpan sila sa mga buhat sa kaaway. Pildido sila igsoon. Matingala na lang sila nga nganong wala sila makasinati sa pagkamaayo sa Dios, nganong daghang pagsulay nga miabot sa ilang kinabuhi, nganong gitugutan kini mga butangan nagakahitabo sa ilang kinabuhi igsoon. But alang kanimo, alang kanako nga adunay dakong pagtuo ug pagsalig sa atong buhi nga Dios, ikaw niya mubarog at puna kay dalangpanan. Even sa itong mga kaigsuunan sa New Covenant in Christ, imog yun nga makita o madungog ang pagkamaayo sa Dios. Kaya kung imo tan-awon ang hitabo karon sa kalibutan, makaingon gid sila nga grabe kapait, grabe kalisod ang kalibutan. Grabe o gutom ang miabot sa mga katawhan sa kalibutan. Apan kung imong paminawon ang mga testimony sa pamilya sa New Covenant in Christ, makaingon gid ka that all things work together for good. Because ang mga katawhan sa Dios sa pamilya sa New Covenant in Christ naghinay-hinay og sinati sa mga amazing nga mga butang, kahibulungan nga mga butang nga nagakahitabo sa ilang kinabuhi, nga wala sila pasagdi sa Ginoo, wala sila pakabsi sa Ginoo sa ilang pagkinahanglan igsoon. Hallelujah. Kung atong balikan ang atong gitun-an karon igsoon, daghan og pamaagi ang Dios. Pamaagi sa pagluwas sa iyang mga katawhan. Pamaagi sa pag-bless sa iyang mga katawhan. Ingon ana ang pamaagi sa Dios igsoon. Gusto niya nga ikaw matingala, ma-amaze sa iyang pagabuhaton. Ang mga plano ug kabubuton sa Dios atong kinabuhi igsoon, siya lang ang masayod niya ana. Usahay aduna tay mga plano sa kinabuhi, apan makita nato basta wala ang Ginoo, pakyas ta, pildido ta. Pero ang plano sa Dios atong kinabuhi igsoon, alang sa atong kaayuhan. Unsa may iyang gipangita sa atoa, unahon lang nato siya. Unsa may iyang ginapangayo sa atoa, musalig ta sa iyaha. Wala tay laing saligan diri sa kalibutan igsoon, kundi si Kristo lang. Ang gibuhat lang ni Kristo dito sa cross, maulang ang atong masaligan, wala na ilain. Tungod kay siya ang Dios, ang tag-iya sa tanang butang. Siya ang anak sa Dios Amahan, na mo iyang gipadala nganhi sa kalibutan aron sa pagsiguro sa imong kaluwasan, aron sa pagsiguro sa akong kaluwasan, aron kita magmalipayon sa atubangan sa Dios, sa atubangan sa mga taong nagpalibot sa atua. Makita nila ang kahibulungan nga mga butang nga pagabuhaton sa Dios sa atong kinabuhi igsoon. Amen. Ingon ana ang mga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Tungod kay ikaw ug ako, gimahal ta niya.
ikaw ug ako nga nagapaminaw karon ug nagatuo sa pulong sa Dios, pili ka sa Dios aron iyang pasidunggan. Yun ang pulong sa Dios. Siya ang imong dalampanan. Siya ang bato nga dili mo pakyas sa imuha. Gipadala si Kristo sa kalibutan aron sa pagsiguro sa imong kinabuhi igsoon. Ingon anak ka kamahal sa Ginoo. Ingon anak ka kapalangga sa Ginoo igsoon. Unang kanunay natong tun-an ang pulong sa Dios tungod kay dinhi igsoon makakaun atong espirituhanon nga kinabuhi sa kung unsa ang angayan alang kanato. Amen. Ayaw ug undang sa pagtuon, pagpamati sa pulong sa Dios kay gikinahanglan na sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Especially sa Saturday night, sa Sunday morning, sa gathering, sa Wednesday, igsoon. Muna ang panahon dili lang kay kana, kung dili sa matag adlaw sa atong kinabuhi, tun-an na to, kauno na to ang pulong sa Dios. Kay igsoon mo ni ang maghatag og nutrisyon sa atong espirituhanon nga kinabuhi nga ikaw mo lahutay. Ikaw mo makapadayon, ikaw magmadaugon, even ang kalibutan, makaingon sila nga pildido sila, makaingon sila nga gutom sila, makaingon sila nga lisod, makaingon sila nga wa na zombie na. Apan ikaw igsoon, bisan unsay magakahitabo tungod kay puno ka sa pulong sa Dios, puno ka sa mapagdasig sa pulong sa Dios, magmadaugon ka, malipayon ka. Dili mo daog ang problema nga na kanimo tungod kay ang Dios nga imong gialagaran mao imong dalampanan. Amen. Praise God, hallelujah. Ug magaampo ta sa pulong igsoon, hindi lang tama ng pulong sa Dios, amahan namo nga langit nun. Mapasalamaton kami sa imong pagkamaayos sa matag usa namo kay kinabuhi. Salamat sa pagpahinumdom sa imong dakong gugma ug mga pamaagi alang sa pagluwas sa imong mga katawhan ug sa imong mga pinili. Nga mao kami karon nga nagapaminaw, nagatuo ug nagasalig sa imong pulong. Salamat amahan sa kanunay nga pagpahinumdom o paghigugma sa amoa. Salamat kay nga mga pulong mahimo namong gabayan sa mong pagpangalagad hangtod sa pagpalik ni Kristo mo'y muluwas ug mukuha kanamo dinhi ni kadiputana. Laygon ka sa walay katapusan, in the mighty name of Jesus we pray. Amen. O amen. Praise God. Magapadayon ta mga igsoon. Kinsa atong ready? Ibayon na to ang bread. Sa gabi nga gibudihan si Jesus mikuha si tinapay. Ug nagpasalamat sa Dios, ug iya kini gipikas-pikas, ug iya gihatag sa mga tinunan ug ingon siya. Kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas, kami nagsakripisyo antos alang kaninyo. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa kahigayunan nga gihatag sa matag usa. Kahigayunan sa pag-celebrate sa kung unsa ang imong gibuhat dito sa cross alang sa among kabulahanan. That by your stripes, we are healed. O salamat Lord, kana nga kaayuhan magamanifesto na sa matag usa namo kinabuhi. Amo nang gina-claim God nga among masinatian ang epekto o ang bunga ni anang imong gibuhat dito sa cross. Naging kasi mong pulong 1 John 4:17, kung unsa ka diha, mausab kami. Nagpuyo ka nga abundansya, mausab kami. Nagpuyo ka nga walay kahadlok sa balatian, mausab kami. Nagpuyo ka nga walay balatian, mausab kami. Nagpuyo ka nga malipayon, mausab kami. Amo nang ginadeklara sa among kinabuhi. Kana among masinati sa kinabuhi, Lord. Laygon ka sa walay katapusan. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Okay, amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Ipayon na to ang kupa. Sa mga gabi, nagabulihan si Jesus mikuha sa kupa. Ug nagpasalamat sa Dios, ug iya kining gihatag sa mga tinunan lumingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga mo'y nagdala sa bag-o nga kubinante. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ug sa matag inom ninyo niini, inyong gimantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord.
Salamat Lord sa imong dugo nga imong giula dito sa cross sa Kalbaryo. Dugo nga naghimo kanamong angayan, naghimo kanamong putli, naghimo kanamong walay buling kunot ug mansa, nagpasaylos tanan ng mga sala gikan sa pagkabata karon ug hangtod sa mubalik ka. Tungod kay Lord Jesus nasayod ka nga dili na mo kaya nga magkinabuhi diri sa kalibutan nga walay buling kunot ug mansa apan pinaagi sa imong dugo. Gihimo mo kaming walay buling kunot ug mansa aron kami makasulod diha sa gingharian sa langit. Ang salamat Lord Jesus niya ng tanan. Even diha sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan ug mga panalangin. That's why karong gabi una amo ka nang ginadeklara, amo ka nang gina-claim sa matag usa namo kinabuhi nga kana nga kadagaya, kana nga kaayuhan, kana nga mga panalangin amo nang masinatian magamanifesto na sa matag usa namo kinabuhi Lord. Laygon ka sa walay katapusan, in the mighty name of Jesus we pray. Amen. Oh, amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Salamat, Lord. Karong gabi una, Ginoo. Salamat, Father, sa imong mga pulong nga nagapahinumdum kanunay sa matag usa. Salamat, Ginoo, sa imong pagpakig-uban. Salamat, Father, sa tanang butang imong gibuhat sa mga kinabuhi. Lord, karong gabi una, God, among ginaduol diha kanimo, Ginoo, ang pamilya sa inyo kubanan in Christ. Once pagdumala ni Pastor Nerod Kiatson na Australiani, God, Lord, salamat Ginoo, ikaw magagiya kanila, ikaw magapanalangin kanila, ikaw magaprotekta kanila, ikaw padagaya sa ilang kinabuhi financially, physically, materially, and spiritually, God. Salamat Ginoo, ikaw magig-uban, magaprotekta kanila, Ginoo, bisan asa sila moadto, God. Salamat God, even Lord kay Sister Kakay, uban sa iyang daddy, Lord, salamat sa kaluwasan kay Brother Dexter, Sister Mimay, God, salamat Ginoo sa iyong pagpakig-uban sa ilang kinabuhi, pagpanalangin, God, ang pamilya sa New Covenant in Christ, Ginoo, Lord, salamat Ginoo, ikaw magabisita, ikaw magalikon kanila, ikaw magapanalangin kanila, ikaw magacomfort, magaprovide sa ilang pagkinahanglan. Salamat God sa imong nilibuan ka mga anghel magabantay sa pamilya sa New Covenant in Christ. Ginoo, salamat Father. Even Lord, kanang place in New Covenant in Christ, Father. God, continue kami, padayon kami, God, nga nag-claim diha kanimo, Ginoo. Kung unsa ang imong mga plano o kabubuton sa pamilya sa New Covenant in Christ, Lord, magakahitabo, God, in the mighty name of Jesus. Salamat, Father, sa mga kaigsuunan, sa tanang miyembro sa New Covenant in Christ, sa mga kaigsuunan nga nagasbaybay ni ini mong mulahaton, God, gikan sa nagkalaing-laing dapit, Ginoo. Salamat Ginoo sa pagbisita sa ilaha. Salamat Ginoo sa pag-comfort sa ilaha. Salamat Ginoo sa pagpanalangin sa ilaha, God. Salamat Lord, I declare blessings, I release favor, God. Miracles sa ilang kinabuhi, divine protection, release. I declare opportunities, connection, God, more clients, Ginoo, favor, God, sa ilang trabaho, sa ilang negosyo, sa tanang mga katauhan, Lord, ni kinahanglan trabaho. Salamat, Ginoo, sa pag-provide kanila, God. Salamat, Ginoo, sa kanunay pagpanalangin. Salamat, Ginoo, sa kanunay pag-comfort sa ilang, Ginoo, God. Salamat, Ginoo, sa tanang butang. Even, Lord, kining coronavirus, sicknesses, diseases, death, you Satan, we bind you in the mighty name of Jesus. Wala kay kahum nga makapangilabot sa pamilya sa Dios in the mighty name of Jesus. Salamat God sa tanang butang. Salamat Ginoo. Heaven Father, ang ginaduol diha kanimo, God, ang nasod sa Israel, Father. Salamat Ginoo sa pag-comfort sa ilaha. Salamat God sa pag-bless sa ilaha, God. Salamat Lord sa pagprotekta sa ilang kinabuhi, Ginoo. Salamat Ginoo sa pagpakig-uban kay ila, God, ug ang kaluwasan, Ginoo, mag-aabot na kay ila, Ginoo. Salamat Father, even Lord, ang nasod sa Pilipinas, God, ang ginaduol diha kanimo, Ginoo, nga kini nga nasod, Lord, Philippines is for Christ in the mighty name of Jesus. Salamat God, even Lord, our President Father, si Rodrigo Roa Duterte, Father, salamat Ginoo sa pag-bless sa iyang kinabuhi. Salamat sa paggiya sa iyang kinabuhi, sa iyang mga decision, Lord. Ikaw ang magapataliwala, God. Ikaw magatabang kaniya, Ginoo. Tungod kay nasayod ko, God, kung wala ka sa iyang kinabuhi, Ginoo, wala gid siya mahimo, God. O Lord, ingon kasi mong pulong nga bulahan ang usa ka nasod kung ang nagdumala niini mahadlokon sa Dios. On Lord, we believe nga ang kalawasan mag-abot sa tibok pamilya Duterte, Father. Even Lord, si Mayor Inday Sara, God, sa iyang pagdumala diri sa Davao, salamat sa iyong pagtabang sa iya, salamat sa iyong paggiya sa iya, pagprotekta sa iya, God, ug ang kaluwasan sa tibok pamilya, Father. Salamat Ginoo, even Lord, sa tanan dumala sa mong nasod, God, Lord, nga ang pagkamatarong mo'y magahari sila makasing-kasing unahuna, Ginoo, nga ilang paghunaon, God, alang sa kaayuhan,
sa nasod sa Pilipinas, sa tanan walay pili Ginoo kundi tanan mga katawhan sa nasod sa Pilipinas. Father, salamat Ginoo sa iyong pag-comfort God sa tanan ng mga frontliners Ginoo, even kining coronavirus Ginoo, amo kining ginahinginlan, amo kining ginagkapos nga mapahawa na ni sa nasod sa Pilipinas, especially diri sa Davao region, in the mighty name of Jesus. Salamat God sa butang. Salamat Ginoo sa mga kaigsuunan God, sa among mga loved ones Lord, sa dati na mga sudlan Ginoo Lord. Salamat ikaw Lord magpamuhat sa ilang kinabuhi, magkaroon sila kasing-kasing nga mapausanon, willing nga mutuon sa gospel of grace. Ug salamat God sa mga kaigsuunan Ginoo nga nagasubaybay niini, nagapaminaw niini. Salamat Ginoo sa paghikap sa ilahan, salamat Ginoo sa pag-comfort sa ilahan, salamat Ginoo sa pagpasabot sa ilaha God sa tinuod nga gospel Ginoo, nga mao ang gospel sa grasya God, nga mo si Kristo nga mo gipadala nganhi kanamo God, mo nagluwas kanamo, nagsiguro sa among kinabuhi Ginoo. Ug salamat God, ang tanan lang iyahalang gid Lord Jesus, imo halang gid Lord Jesus, tungod kay walay amo kung dili imo ang tanan, imong tanan gibuhat dito sa cross alang sa among kabulahanan. Ug salamat Amahan sa tanang butang, salamat Ginoo sa imong mga katawhan sa pagpanalangin. Salamat God sa trabaho nga imong gipiyal, sa ministry imong gipiyal, kining pamilya nga imong gipiyal sa mga God. Salamat Ginoo sa imong pagprotekta God sa matag usa na mo kikinabuhi Lord. Salamat Ginoo sa tanang butang, dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Now ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios magabisita kaninyo, ang Dios magaprotekta kaninyo, ang balang espiritu mo inyong magtutudlo, ug ang anghel sa Ginoo magabantay sa inyo, magahawid kaninyo, magaiway sa inyo sa tanang buhat sa kaaway. ug Lord, salamat sa imong pagbisita sa matag usa. Even Father, ug maadlaw, salamat nga ikaw Lord magahatag og kagawasan sa mga katawhan alang Lord sa gathering Lord sa imong mga katawhan dito sa church. Father, salamat sa imong paglig-on o pagpanalangin Ginoo ang imong mga katawhan mo ato ugma sa gathering Ginoo, uban ang dagkong mga kadaugan ug mga panalangin nga imong gipasinati sa ilang mga kinabuhi Ginoo. Lord, dalaygon ka sa walay katapusan, ang dungog ug ang himaya diha lamang kanimo, tungod kay walay lain nga angayan niini kundi ikaw lamang Lord Jesus. In the mighty name of Jesus we pray. Amen o Amen. Hallelujah. Salamat mga igsoon sa inyong pagsubaybay, sa inyong pagpakikuban. Ang Dios magapanalangin kaninyo ug hangtod sa sunod higayon ug maadlaw magkita-kita ta sa church gathering. Bye bye and God bless.